Daygunta ang Ginoo uban sa mga pagmungawin, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing himpit. Daygunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw umulan lang. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Padayon tang magampo sa kahusay ug kalinaw sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sang yampo, ang ato mga katawhan nga matinabangon ngadto sa mga nanginahanglan, labi na ang ato mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang, way hunong nga tabang nganhi kanato sa ato sang mga panginahanglan para sa parokya ug para sa archdiocesan nga mga kalihukan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon para niining misa pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirak. Maingon nga ang pinili nga bahin nga tambok sa halad sa panaghiusa gilain alang sa Ginoo. Mauusab si David nga gipili gikan sa mga Israelita. Nakigdula siya sa mga leon ug sa mga uso, ingon og kini mga nati nga karnero ug gagmayng mga kanding. Sa gamay pa siya, nakapatay siya og usa ka higanti aron pagluwas sa iyang katawhan. Nagbutang siya bato diha sa iyang saplong ug gitumong niya ug gitapos niya ang paghambog ni Goliath. Nagampo siya sa Ginoo, ang labing halangdon, ug gihatagan siya kusog aron makapatay ni adtong bantog nga sundalo aron ang mga nasod magbaton og pagtahod alang sa gahom sa iyang katawhan. Ang katawhan nagpasidungog kaniya tungod sa pagpatay sa iyang 10,000 o gipurong-purungan na siya nga hari. Gidayeg siya nila tungod kay pinili siya sa Ginoo. Gipuno niya ang tanan niyang mga kaaway ug gidugmok niya. Sa dayon ang mga Pilistihanon aron dili na gayud sila mahimo nga usa ka hulga. Sa tanang mga butang nga gihimo ni David, nagpasalamat siya ug nagdaig sa balaan nga Ginoo ang labing halangdon.
Gihigugma niya ang iyang magbubuhat ug nag-awit siya sa mga pagdaig ngadto kaniya sa tibuok niyang kasing-kasing. Nagbutang siyag mag-aawit diha sa altar aron maghatag og matahom nga huni. Gihikay niya ang mga panahon nga pangilin sa tibuok tuig ug naghimo niini nga mga dagkong higayon. Ang templo milanog sa mga pagdaig sa Ginoo sa tibuok adlaw. Ang Ginoo mipasaylo sa sala ni David ug nagtukod sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Naghimo siya usa ka kasabutan uban kaniya nga siya ug ang iyang mga kaliwat maghari nga masanagon sa tibuok nga Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigon ang Dios nga akong manluluwas. Daigon ang Dios nga akong manluluwas. Ang paagi sa Dios dili masayop, ang saad sa Ginoo gisulayan sa kalayo. Siya usa kataming sa tanan nga nagadangop kaniya. Daigon ang Dios nga akong manluluwas. Mabuhi ang Ginoo ug daigon ang akong bato. Ibayawon ta ang Dios nga akong manluluwas. Busa isang yaw ko ikaw o Ginoo diha sa kanasuran. Ug awitan ko ang pagdayeg sa imong ngalan. Daigon ang Dios nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag og dagkong mga kadaugan sa imong hari, ug nagmaluluy-on ka sa imong gidihugan. Kang David ug sa iyang kaliwat sa kahangturan. Daigon ang Dios nga akong manluluwas.
kanimo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ka, O Ginoo. Si Hari Herodes nakadungog ni ining tanan, kay nasangyaw naman sa tanang dapit ang kabantog ni Jesus. May mga tawo nga miingon, na banhaw si Juan nga magbubunyag, mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias, apan ang uban miingon, propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipunggutan, apan nabanhaw. Si Herodes mismo ang nagpadakop, nagpagapos, o nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kung si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan gud nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini, nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha pagpatay kaniya, apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo, busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang huna-huna inig kabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon ra gyud si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlaw nga tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna nagkumbira si Herodes ug gidapit niya ang tanang kadakuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babayi ni Herodias misulod ug misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto? Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang panumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa nigula ang dalagita og dangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan, mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa at tubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini, miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Sirach, naghulagway sa samari sa kinabuhi ni Hari David ug nganong nahimo siyang pinangga kaayos Ginoo, niya nahimo pagyong gamhanan kaayo. Gikan ra siya sa pagkamanunugway magbalantay og mga hayop, niya nahimo siyang labing dakong hari sa tibuok kalibutan na iyang gipangbuntog, gipuo ang tanan niyang mga kaaway. Bisag gamay pa siyang bata, iyan ang gipatay katong higante si Goliath. Iyan ang giblungguas liog, ginamit lang ang iyang saplong. Ingon ana ka
pinangga sa Ginoo si David. Kini si Jesus nga nakapadisturbo ni Herodes nga gihisgutan sa atong ebanghelyo, gitawag ni siya kaliwat ni David ug mao ni siya ang bag-ong hari nga mopadayon sa pagkahari ni David. Pasabot nawagtang man tong harian ni Hari David kay nabuntog naman sila sa mga kaaway, dunay mupabangon ni ining maong gingharian o kinsa man mao si Jesus. Si Juan nga magbubunyag maoy mag-una ni Jesus, maoy maghatag og kanibang signal nga niabot na si Jesus ug mao ni ang manluluwas. Karon si Juan gitagaan sa Ginoo og dako kayong gahom aron pagbuntog sa kaaway. Mura kuno siya og kaning kalayo nga tigputli sa puthaw, sabon nga tiglimpyo sa buling, mga mansa. Pero lahi ang pagbuntog sa kaaway nga gihatag sa Ginoo ngadto ni David, lahi sad ang pagbuntog sa kaaway nga gihatag sa Ginoo ngadto ni Juan nga magbubunyag. Kay si David sa una ang iyang gigamit espada, saplong. Unya pag-abot na ni Juan ug ni Jesus, ang pagbuntog sa kaaway ang ilang gigamit gugma. Kuyaw kay no. Sa una si David ang iyang gihigugmag maayo ang Ginoo. Nya kutob sa kontras Ginoo kanang wa mo tuos Ginoo, iya yung puuhon pinaagig espada. Pero pag-abot na ni Jesus nga gipasiunhan ni Juan nga magbubunyag, ang gigamit na gugma. Kung kamo mo ipapilion, hay may inyong pilion nga paagis pagbuntog sa kaaway kadtong kang David o ang sa kang Juan nga magbubunyag o kang Jesus? Ang sa inyong gamiton, kusog sa pagbuntog og kaaway o gugma? Sure? Og nag-away na mo kinsay tag-iyas imong bana, ang kabit ba niya or ikaw? Unsa may gamito nimo ngadtos iyang kabit? Kusog o gugma? Di nimo bugnoon. labi na gyud dadon sa imong bana ang iyang kabit nga nas inyo, nya ikaw adto ka spikas, adto ka sa sala mag-folding bed nya sila mosuod sa inyong kwarto, di nimo bugnoon. Ha? Bugnoon, buangon mo. Hay may mas kusgan ang kusog nga tawhanon aron pagbuntog sa kaaway o ang gugmang Diyos non aron pagbuntog sa kaaway? Hay man anay mas kusgan? Matod pa ni Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Sa una, ingnon si David, hutdagin na silag patay. Pero karon ang sugo na sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Ngaigsoon, ang gugma mas kusgan kaysa espada, o mas hait pa kaysa espadang duhay suwab. Matod pa ni Kristo, ang akong pulong hait pa sa espada, kay mudut ni ngadto sa kasing-kasing. Si Herodes gud nga way pagtuos Ginoo, nahadlok mo patay ni Juan. Ngano man, ganahan siya maminaw sa pulong ni Juan, sakit lang. Pero ganahan siya maminaw. Para ragod anang uban, paragon ninyo din ganahan mamutingali mo maminaw sa walis pari, no? Sakit lang kung maghisgot ng mga kilay, mga koral, mga colors buhok, mga inana ba? Nabitay ni text na ako, ingon din siya, Pader, ikaw ba magsikag wali ang kiskisan ang kilay, ibton ang kilay, nga ngilad na siya. Ikaw nagpatupi mo lagi ka. Marag ko ano? Sa ingka magsikag 2 months kabubuton sa Ginoo. Sa may kabubuton sa Ginoo nato, niingon man go to the world and multiply. Ikaw lagi, wa man lagi ka magbinyo. Mura bi akong katuhuon sad. Nako,
Di na lang ka ako magpatupino niya. Ang ninyo. Kalami, ana. So, sakit-sakit wala kong hawak ron. Una, kung sa may lungtad, kung ikaw nangiskis kas imong kilay kay gisugo kas Ginoo, okay ra gina. Okay ra gina. Kung namutol ko sa kong buhok kay gisugo sa Ginoo, okay ra gina siya. Nya unsa may timailhan nga gisugo tas Ginoo, basta wa maguba ang nature. Para gud na mga kahoy diha ngano man naputla ang kahoy nga naa sa nisodag eskarsada, pero okay ra pulungan ngano man kay nature sa kahoy mutubo ra man na siya, mutubo. Kung ang iyang nature mutubo nya imong pulungan, okay ra na siya. Nya ang buhok unsa may nature tubo, ang kokong mutubo, paspas mutubo, ang kilay hapit way tubo, naaragin na siya sukod. Ang kilay ba? Kay ang kaniya kong kilay og wapa ni sukod, ani ang tabo na ni sa kong mata. Naara na siya sukod og imo na siyang kiskison inig tubo ana niya. Kutob ra na siya diha sa to padili siya makahasol. Pero kani akong buhok og di ko ni putlan, mutabon nga ri, mutabon diri, hasol na kaistanan. Ay noon, Padir Arnel, may putol-putol siyang buhok, iya magipatasan. Basig mo sa na gusto niya. Pero ako kay katol kaistanan. Anak niya akong kuko og dili putlan, musaka magmayo, hangtod na noon, mura na noon ko diri og kuan, majikiro. Tagas na kay kuko. Anaw si uban magpatagas pero tagsara muhasol ba? Nya kun putlan wa may problema kay sunod semana, sunod buwan, na naman sad. Why problema? So wa ma-alter ang nature. Pero imo ganing kiskisan imong kilay, ilisan imong badlis. Imo na nang gi-alter ang nature. Peligro na na. Di ba? Imong buhok, imong kuluran, gi-alter na nimo ang nature nga gihatag. Anything nga mo alter og nature, supak sa kabubutos Ginoo ug dunay katalagman nga moabot basta i-alter ang nature. Sa ako sang pagka lalaki, wa ko nagminyo, naguba di akong pagkalalaki. Wa jud maguba. Sige, testingi. Now na tong naguba ba? Pero wa man sad makasupak sa kabubuton sa Ginoo. Kay si Kristo, si San Juan, si San Pablo, San Pedro, o uban pa, wa man to si San Pedro naminyo to, pero iyan gibiyaan yang asawa. Ang mga apostoles, wa man to mo nagminyo. Nga naman, ang ilang gimultiply, dili persons, kung dili believers. Duha man sa na i-multiply. I-multiply ang persons, i-multiply sad ang believers. Mo nang naingon si Kristo, go to the whole world and preach the good news ug himua silang tanan nga akong mga tinun-an. Nya kon mogoto ka sa whole world, nya minyo ka. Matud pa sa atong ebanghelyo, matud pang San Pablo, biyae gid ang tanan. Musunod gay kanako, biyae gid ang tanan. Wa na makasupak. Ako lang ning gisgutan kay sama ni Juan nga magbubunyag. Unsa may iyang gipreserve ni Herodes? Ang gipreserve niya ang iyang kinabuhi. Mao ginay pinakacore ang kinabuhi. Unsa may gipaningkamutan ni Juan? Nga ma-convert ang iyang kasing-kasing aron mabag-o ang kinabuhi nga gibulingan og maayo sa sala. Mo nang moingon ko, ngilad ng mangural, ngilad sa nang mag-colors book, ngilad ng magkiskis kilay, kay basig mudaghan imong sala, basig garbo ang nagsugo niya na, basig vanity, kanang gitawag og worldly, kuan lang, vanities, nga way kapuslanan nga mga buhat, nga dili related sa kaluwasan. Basin ba? Ang sala, maoy nakabuling sa kinabuhi, nya gusto ni Juan, gusto ni Jesus, mo ning nagpalansang sa Jesus sa cross,
nga matangtang ang kanang grabe kaing buling sa sala nga naa nato. Lawom kay nang bulinga. Ay lingi ana imong tupad be. Mungutan na. Ina unsa maron imong kalag bulingon? Ina. Kay limpyo gani pasabot kana siya kusog kay na siya manglimpyo sa kalag sa iyang isig katao. Unsa may iyang ilimpyo? Gugma. Kanang gugma mauna siya ay makapalimpyo sa sala. Kay ang tinuod natong kaaway mao ang sala. Sala sa kadawo, sala sa kasina, sala sa kaulag, sala niining hakog kaitas gahom, sala niining pagdinumtanay kining kasuko, kining ni ang atong pagka libakiro, libakira. Kini mo'y pertining kuyawa ning kaawaya kay ngano man mupatay ni og lawas, atong lawas patyon ani, bungkagon ani ang relationships, hugnoon ani ang mga pamilya, hugnoon ani ang mga kaning ni ang katilingban. Mo na ingos Kristo ang usa ka panimalay nga mag-unay away, hugno. Ang gingharian nga mag-unay away, hugno. Ang nasod nga magpunay away, hugno. Musta maron ato mga politicians, wa man nag-away. Nya ang mga sumusunod sa mga pumipili, wa mo apil sa away. Hinaot untang wa mo apil, haron di ta mahugno. Kay kita rabasan mo apil rabasas ilang duwa inawayay. Nang moingon ko pilian ng kandidato nga dili kaayo palaaway. Kay mura man aslag pulos naman sila nag-away tingali. Kana lang dili kay tanto palaaway. Para bas imong silingan, moingon lang ka karigi dia grabe ka palaway, arang-arang na lang ning usa. Ari na lang taring arang-arang. Pulos man palaaway. Orang ngilngig kay ni sila. Nya kita din ni simbahan, wa ta mag-away. Ginagmay. Sa away-away ginagmay. O na ato na ni siyang kwaon ang panag-away. Unsa may iilis aron di ta mag-away? Gugma. Ug ang pinaka-powerful ang gugma. Ngano man, bisan ang palaaway, sigihan nimo higugma sa madugay sa madali, muhigugma gina nimo. Unya sad kun di gina siya muhigugma, patyon gyud ka anak niya. Inya inig kamatay na nimo nga wa jud ka masuko niya. Unsa may sunod? Daghan kaayo ang mutuo nga ang imong paghigugma niya genuine. O labi pagani yung kuan misteryoso kay inig kahumagpatay sa imong kaaway nimo, siya mahimong sumusunod nimo. Muna nahitabo ni San Pablo. Paghuban nilang patay ni Hesus o sa mga sumusunod ni Hesus, nadutlan si San Pablo na himong sumusunod ni Hesus nga iyang gipaningkamutan sa pagpatay. Natanawan ng imong bana, patyon kas konsumisyon, or imo bakang asawa, patyon kas konsumisyon. Pagpakamatay, sa kasakit o sa kalipay, tanawa, inikamatay nimo, maghilak-hilak na ug di sa na maghilak-hilak kay portigid anang buangona mura ginag si Herodias or mura nag si Herodes ipabutang pagbandihado ang o ni Juan. Kung di gina sila muhilak, daghan kay mga kasing-kasing nga matandog tungod nimo og igo na paras Ginoo. Kay bisan gani kunog makapabalik tag usa ka makasasala ngadtos Ginoo, bisag usa lang ang atong sala malimpyo og makasud tag langit, bisag usa lang. So nang ka magpakamatay ka para sa imong bana, siguro gyud ko ang una gyud matandog ang imong anak. Ang imong anak, hala si mama wa gyud musukol ni papa, bisag iparok-parok sa bongbong. Nya magsige ra gyud ingong I love you for better or for worse. Unsa ka ikasulti sa imong anak no antod ka namatay? Nya labi na mo biya magitong bana og hapit na kamamatay, biyaan man kaato kay hadlok man tumakiha di ang mga anak nga mo imutabang nimo. Nya magsige ra jud kag ingon, kamudong day higugma agid na inyong papa ha. Higugma agid na. Tan-awa giunsa nako siya paghigugma. Nga dili gay na nako siya kadugo. Kamo dugo gid mo sa inyong papa ug akong dugo.
higugmaa gid na inyong papa, pasayloa siya sa iyang gibuhat nga rin ako. Pastilan ang kasing-kasing sa imong mga anak, mura gid naglumsan sa sana limpyuhan og mayo, no? Unsa di man mumuto? Unsa may mo ikon kanang hapit ta kang mamatay, portigid yung tinigbasay nya kung gapinal na kadiha nya patay na imong bana kay imong gipusil kining pisting inataya ni kani niya ay gimog sunod ani kani niya la tagud-taguran na ninyong magbuo mamatay man ko ani akong samad kada tiwasan na ninyong kuan. Unsa may imong gitanom sa imong mga anak? Ang pagdumot sa ila mismong amahan. Si San Juan nga magbubunyag nagpakamatay para ni Hesus, para sa Ginoo, pinaagi sa paghigugma sa kaaway, gipakita niya why resistance sa pagpakamatay ug hangtod karon ang mga tawo nagpakamatay sama ni Juan, sama ni Hesus, nahimong mga bantugang, mga tigpasangyaw o tigpalambo sa atong tinuhuan. Kaya nga naman, kabubuton sa Dios nga moingon, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Nindot kay nastanan. Una, ato ning suwayag sunod ha. Sige, manindog ta. Mga igsuon, ang Dios mao ang atong kahayag. Siya ang naghatag kanato sa mga grasya ug gahom. Busa, malaumon kitang musangpit sa pag-ingon, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa simbahan nga ang Ginoo, manalangin kanato pinaagi sa iyang mga propeta sama kang San Juan Bautista nga sa walay kukahadlok misaksi sa kamatuoran ug naghatag kanato og panig-inan sa pagpuyo sa mga pagtulun-an ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nga maminaw na sila sa mga inagulo sa kabos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang ni adtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nangamatay nga ilan ang madawat ang ganti sa kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoong among Dios, nangayo kami kanimo nga imong dunggon ang among pagampo
nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatago, nadawat na mong hiningamong ihalan, ang panumino nga abot sa yutan, ginapasa kamot sa mga tao, mahimo silang galang sa kalagalang ganang. Daigun ang Diyos, daigun ang Diyos, daigun ang Diyos ang tuksa kaangkuran. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton uta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mupalik niyan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu, nga nasa mga langit, pagdaigong ng imong ngalan, wabot ka namo ang imong harian, patuman ang imong bangon, hindi sa'yo may sa langit. Ang kalanod na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan. Upasay mo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami dinugyan sa mga pagsulay, tinuluan sa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo mananging harian, ang gahugang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay panagdaig. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ang angay, salamat kanimo. Ang pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Why sukul man ang pagmahal, alang ka na ipakita mo ang kamatayon walay gahom sa pagtunaw niya ng kakukalayo. Inuluwa siya bidaw kung sa kamatayon nakabuo. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapo ang urong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya o sa pagpakgang sa pagkuyanap nini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangin ang among mga paningkamot sa paggamit nini mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kaligon sa kaakuhan o panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ng ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among tangkahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen.
Ihatag ka namo kining tanan pinaagi sa amo Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nung kusog sa pagbuntog o kaaway. Nya sa ato na karong pamaagi, sinunod si Kristo o si San Juan, ang atong gamiton sa pagbuntog o kaaway, mauna ang gugma. Ug mauni ang pinaka-epektibo. Salamat sa nahigugma nato, nga gibuntog nila ang ilang kaaway sa kadaw o sa gugmas kwarta, nya ilang gipalit ang ilang kwarta og slot. So ang ato rong update sa atong mga slots, ang Heavenly Joy nanatay halin nga 3,717, 1,283 slots na lang ang nahibilin nga tag 300 per slot. Atong hatagag pakpak, masipang pakpak ang namalit ni ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots. Ang atong halin, medyo hinay-hinay lang. 487 slots pa. Ang halin niya, 9,513 pa ka slots ang mahalin. Ato lang yapong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat Sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done.